Sakit sa Pinoy unsa imong negosyo ilang sundugon kung dikit ka sa imong amo ilaha kang dauton bisag di ka gusto og samok ilaha jud kang samukon makatabang ra gamay ilaha na kang buybuyon basta mo asenso kag gamay nakapunit dayon og gold para mo viral lang sa Facebook ang mga pic mura nagbold kung inana imong batasan di na mahalin niya masul magbag-o na yung taon ta kaya hapit na takwaon ni Lord ka na mali na gani siya dili pa jud siya mo angkon murag na ay gawa kay grabe siya pa istoryahon kung kinsa pa na ay utang masuko pa og paningon karon iyang saad ugma na pudaw kung imong adtuon pigado na ganit ta mga on pa jud dito sa gawas sa muta og kapobre sa muta di kaling kawas unya imuhan ng paningon mo ingon wa daw si bugas di na ta matingala kay natanong puyo diri sa Pinas kusog kayo manginaway unya umabalsan masuko grabe ka ayo mang down murag perfecto kayong dako piling gwapong animal unya sa eskwelahan bugo bisag galata na kayong pobre nang hambog pa jud nga dato mao ni diri sa Pinas lahi-lahi gid og batasan ug kusog ka manghatag ilahag gud kang gatasan kusog ka ayo mangayo unya di ka balo manghatag masuko ra ba na sila ug ikaw na pod ang mobalibad hay kalabad ang bot unsa kuno murag wa man siguro ni tambal sweldoan ni taas unya mga palitono ni mahal di na ka matingala anad-anad na lang jud ingon ra baka og dato ug naa ka sa abroad isog ka ayo sa istorya nya mahadlok na og suklan isog lagi daw siya dili gani daw siya mapuglan daghan daw sila pagkaon di gani daw sila magutman ako siyang gisundan tuwa sa tindahan sig pangutang sakit sa Pinoy magpakaaron ingon jud bisag wala kay tungod gusto niya sa iyang mga kaila di siya mapahiya dili ka dako dili ka kwartahan hambog na tawag ana perpekto gud daw siya wala lagi daw siya sala kapoy manginabuhi maunang dapat ang magtigom di ta magsalig sa ila hinapod sila gusto paliton ayaw sigig pangayo paningkamot pod in town dili lang ta sa mabaw ug di ta kabalo mo salom ayaw na og ambisyon na og grabe na kataas wala ta dito sa gawas na ata diri sa Pinas simple lang gud dili na ta magpiniling kwartahan manginabuhi tagpatas kanang wala gitay kalaban di gud dapat ta masuko sa panahon nga kita dilian di nato himo ng mali aron kita pa ilang saligan sakit sa tuwa kay di ta moangkon sa atong kamalian sakit sa tuwa kay nigpatay na ang tao sa panato tabangan